Dulan 2,000 ka mga pamilya gikan sa Laluka kun ang barangay Lanka, Luban ug Kabuaya sa Mati City ang nakabenepisyo sa klase-klaseng serbisyo sa gobyerno sa ika-upat nga hugna sa Davao Oriental Bayanihan kagahapon Hunyo 4. Ang tulo ka mga barangay gikonsidera nga pinakalayo og labing hilit sa 26 ka mga barangay sa Mati City. Adunay livelihood assistance ug mga programa nga gitanyag gikan sa nagkalaing-laing ahensya sa gobyerno. Ang agricultural support ug intervention gikan sa Provincial Agriculture Office, animal medical supplies gikan sa Provincial Veterinarian's Office, fish pond operation support gikan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, food packs gikan sa Provincial Social Welfare and Development Office ug DSWD ug livelihood support gikan sa TESDA ug Public Employment Service Office. Mitanyag sab og libreng serbisyo sama sa tuli sa mga batang lalaki, dental check-up ug ibot sa ngipon gikan sa Davao Oriental Provincial Medical Center. Adunay libreng gupit nga gidalit ang Philippine National Police, legal consultation sa Provincial Legal Office ug Public Attorney's Office. Mitabang sab ang LTO sa pag-renew sa lisensya, medical check-up ug nanghatag sab ug tambal ang Capitol Clinic. Midalit sab sa ilang serbisyo ang PSA sa pagproseso sa mga birth certificate. Personal nga gipanguluhan ni Governor Nino Sotero Jr. ang aktibidad tumong sa programa nga mapaduol sa mga residente ang mga serbisyo sa gobyerno aron mapahimuslan hilabi na sa mga nagpitos sa kinabuhi. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.